kam kamong tanan sa tibok nga kalibutan nga nagasubaybay ni ining atong SS Media Ministry. Ani akita karon sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Og sa pagsugod, magampo kita. Sa makausap pa o Diyos, kami nagadapit. Sa balaan nga Espiritu nga magapataliwala ka na mo, aron mo lapad ang among pagsabot sa imong mga pulong. Ug among mabatnan ang tanang mga leksyon, labaw sa tanan nga kini na focus alang sa among panimalay. Salamat nga ikaw nakiguban ka na mo, kay kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoos Manluluwas. Amen. Mga kaigsoonan, ano usap kita sa atong leksyon nga na-focus gayud sa atong panimalay. Pasadili pa kumuadto, buhatod ko kaninyo sa among mga gikinahanglan diri sa atong studio. Balo mo ang atong studio, gamay-gamay ra gyud ni nga lawak tungod kay gidevelop ra man ning attic. Busa murag na maximize na tungod sa mga gamit. Kung imong tanaw mga kaigsoonan, kining gitungtungan sa atong TV para sa atong monitor, di man siya taas mo nang gitungtong na mo og libro. No? Mo gitungtong og libro. Mo nga maghangyo mininyo, ngaon ta, kana ba ang medyo patsada po, gwapa-gwapa po tanaw ng atong studio. So, ako naghangyo kaninyo, namupalit kita ni ining TV holder and stand. No? Money, so gamerang space nga magamit dahil ma-adjust pa, ma-maximum pa pag-adjust. Paingon sa taas. Huwag among itanaw, huwag ang kantidad ni ini mga kaigsunan, 3,745 pesos. Akong balikon, kini nga TV stand o holder is 3,745 pesos. Ang usaw-usab nga among ipat kaninyo, duhaning atong kining singala ni nga suga, floodlight, duha. Ang usa, maayo ang stand. Pero ang usa, kanang mubo siya mo ng among gipatong, tanawa, gipatong na mo o tulo kalingkuranan. So naka-occupy kini, dahil nung masaghiran ang lingkuranan, delikado kayo, mahagsa ang atong floodlight. Busa, nangita kaming pamagi. O karon aduna kami nakita na tripod para sa atong floodlight. Muna ni, mga kaigsunan. O ang kantidad is 3,204 pesos. Kamuna ang bahala diya, mga kaigsunan. Kung inyo ba nang iparang-arang ang atong studio. No? Busa, mo nang nagpahibalo mininyo, mo apply lang minini or mubutang lang minini kung naan natay funding, mga kaigsunan. Pag-abot sa atong kining audio interface nga gidunar gikan sa Great Britain, adunay mga panginahanglan nga aksesore. Busa, may adto mi sa Apple gayod na tindahan, Apple na tindahan, kining gitawag o multi-port, all-in-one. Diyan na ito isaksak, HDMI o ang mga USB. Uy, pag-add na mo sa Apple, ang kantidad, mga kaigsunan, is 6,290 pesos. So, mulang gihapon, mga kaigsunan, diyan mi sa inyo magasalig. Diyan mi sa inyo magasalig. Kayroon nga masangkapan ang atong studio. O karon mga kaigsunan, ang atong lesson, focus na yun sa panimalay. The family. The family. Igsoon ako magingon kaninyo. Kung na may super kabililhon, nining yuta, gawas sa mga individual, kung dili ang atong panimalay. Foremost and for all panimalay,
Mukayod ang amahan, mukayod ang inaan og trabaho para sa panimalay. Para sa panimalay. Muantos kalisod ang ginikanan para sa panimalay. Busa karon, hatagan nato og pagtagad ang atong panimalay. Ano ang teksto sa Proverbio 1:8? Akong anak, maminaw ikaw sa mga pagtulunan sa imong amahan. Ug ayaw biyae ang mga sugo sa imong inahan. Imo bang namatikdan na 3 prongs ang approach nini? Tulo ang diskutan. Anak, amahan, o inahan. Mga kaigsunan. Anak, amahan, o inahan. At sa family, mga kaigsunan. So, nag-iwon si Ellen White, mga kaigsunan. Sa Desire of Ages, page 69. Gist. Di na ako ikot word for word. Gikwala na ako ang unod, mga kaigsunan. Una na yung si Ellen White, every parent should take care of the education of the children. Ang edukasyon sa atong mga anak, hatagang gyud og dakong pagtagad sa mga ginikanan. Edukasyon. Dayo na gingon, padayo si Ellen White, from babyhood, a child is taught about God's goodness and greatness. Gikampas pagkatao mga kaigsunan. Ang bata, ipaila na kung unsa ka maayo ang atong Diyos ug unsa kagamhanan. Sa binata nga approach mga kaigsunan. Kamuna yung mantigo kung saan ninyo. Basta kayo maukini mga kaigsunan. From babyhood, ipaila na ang atong bata. May tungod sa pagkamayo sa atong Diyos o may tungod sa pagkadako o gamhanan sa atong Diyos. Nagpadayon siya, the mind of the child must be opened to lessons from the script, from the scriptures. Ang utok sa bata, gikan sa gabay pa, kinahanglan maabli na ang iyang pangutok, may tungod sa pagtulunan sa balaang kasulatan. Gikan sa gamay pa. Og nagparayon siya, nga ipasantop ngayon sa bata, gikan sa gamay pa, ngang sugo sa Dios, kasuguan sa Dios, moni ang huwad nga batasan sa atong Ginoo. Atong ipaibalo sa atong mga anak, gikan sa gamay pa, nga kining kasuguan dili kay gidili, gitugot, gidili, gitugot, kung dili, monang hulagway kung unsa ang kinaiya o batasan sa atong Diyos. Gani, naging mo si Ellen White, na sa karaan ng mga susidad sa mga Hebruhanon, ang gamay nga bata, gipailaila na sa linukot. Kaya itong panahon na ang linukot, mo man kini ang Old Testament. Ipailaila na ang bata sa linukot. Ipailaila na mga kaigsunan. Nagpadayon siya sa lain na libro. Education, page 33. Nagingon si Ellen White, kung atong isumada mga kaigsunan, ha? Kini mo ay akong unang remark, dayong quotation ni Ellen White. Samtang wala gyud klaro na sinultian gikas Biblia, may tungod ni ini kung unsa gyud ang edukasyon didto sa pagsugod sa tanaman sa Eden. Nga mao nga nung iskulan, si Ellen White nag-ingon sa education page 33, quote and quote, the system of education established in Eden centered in the family. There's, in the truest sense, was a family school. Ingon ni Ellen White, ang sistema sa edukasyon nga gi-establisar dito sa tanaman sa Eden, family-centered, mga kaigsunan. Pamilya gyud. Kay mao kini ang usa ka tulungan
nga pamilya ang sinugdanan. Nagpadayon mga kaigsunan na diay kini sa pamilya yung gisugod ang panidukar. Wala man takay balo. Kung atong ibasis sinulat sa barangay kasulatan, unsa ang mga subjects nga gisgutan sa tanaman sa Eden. No, sama sa ato karon na mathematics, na social science, o guban pa. Sulat at kabalog, unsay subject matters dito. Apan, atong gipamalandong mga kaigsunan. Na posible gayon ang ilang gisgutan may tungod sa paglalang sa mga butang sa ilang palibot. O dayon mga kaigsunan sa nagapadayo na tapos nagkasalang tao. Wala lang gisgutan sa mga katawan sa Dios mao ang damage sa sala ug ang pagtubos nga umaabot nga gitagna. Si Ellen White tagayon sa Book of Education page 20. The education instituted at the beginning of the world was to be able to be a model man throughout all after time. Ang edukasyon nga gipundar sa sinugdanan didto sa tanaman sa Eden mo na ang modelo hangtod sa umabot nga kapanahonan. So kini nagapasanto mga kaigsunan nga ang panimalay mo'y modelo sa patakaran sa atong eskwelahan. Ang panimalay. As an illustration of its principle, a model school was established in Eden, the home of our first parents. So, nga una natong eskulahan. Tawag natong eskulahan ang pamilya. Kaya dito ang instruction gihatag sa atong Ginoo, mga kaigsoon. So, panimalay kayo. Panimalay. Ang panimalay mo ang unang dapit ni Jesus. Din gi-introduce mga kaigsunan ngadto sa mga kabataan. Ang mahitungod kang Jesus nga atong higala ug manunubos. Ug gipadako ang balaang kasulatan. Ang pamilya mo ay modelo sa himsog nga relasyon ngadto sa atong langitnon nga amahan. Ang buti pasabot mo, kining relasyon nato sa pamilya, nagahulagway sa atong relasyon ngadto sa atong Diyos. Mga kaigsunan, asa ka nakahibalo si Cain ug si Abel may tungod sa paghalad ng sinunog? No? Kay gilaktod naman dito ang Sultes Biblia nga gipahalad sila. Asa ka sila nakakaton? Nganong naibaluman sila sa halad ng sinunod? Kada makaingong kita, gikan ginas ginikanan. Wala lain. Gikan sa ginikanan na sayod sila nga doon ay halad na kikinanglan. Apa na ako'y ipasantong kaninyo. Quote ang quotes, gikan sa atong lesson. Nagyunin, of course. As the story shows, a good education does not always lead to the kind of outcome that one would hope for. So atong ihanda matong kagalingon. Kining sugilano ni Cain ug ni Abel nagapakita nga ang maayo nga edukasyon naay higayon nga dili mo resulta sa atong gipaabot nga mahimong resulta. No? Kay mga kaigsunan, ato na ibaluhan. Nga bisan sa atong eskulahan, ano na gihapoy mga problema sa atong eskulahan. Busa nga atong leksyon na gingon, maayo nga edukasyon, aparusahay, ang ipaabot nato sa resulta nga maayo nga edukasyon, usahay dili mao ang atong makita. Example, si Cain ug si Abel, maura nga ginikanan. Atong tawagon, maura nga eskwelahan. Atong ingnon, maura nga simbahan.
nga ano man gyud, ang usa na buutan, ang usa na kriminal. Nga ano man eh, mga kaigsunan. Mga kumagayong kanyang mga ginikanan, kung ato nang nahihatag ang kutob sa arangan na tumahimo sa atong anak, gikas gamay pa, gisultihan siya sa pulong sa Dios, pag-eskwela sa atong church school, pag-high school sa atong academy, pag-college sa atong kolehiyo o universidad. Unya, nayabag pagyod, ayog basula ang eskwelahan, ay basula ang imong pagkaginikanan. Kay adunay ginatawag nato nga adunay personal choice. Kaugaling mong pagpili. Personal choice. Maong iskain, muna yung gipili. Ang maayong nga training sa balay, ang maayong nga training sa ilang eskwela sa pamilya, iyang gipili nga mahimo siyang kriminal. Sige nyo isusog atong panimalay, atong iskutan. Ang Biblia, hinom lang may tungod sa formal na edukasyon sa atong Ginoo. Di sa siya nakakuha. Apan sa diya ang siya may atong templo. May ato siyang templo. Nakikistorya sa mga doctors, sa theology, mga sacerdote, mga eskriba, mga parisyo. Nagingon mga kaigsunan ang atong leksyon. Jesus amused niining mga tao na tasog kaalam. And they were astonished. Amused and astonished. No? Nagtingala sila mga kaigsunan. Nakuratan sila. Asa o kaalam kini Jesus na batanon pa. Sa Ellen White, sa Desire of Ages, page 70, mga kaigsunan, nagingon. Ang bata nga si Jesus, wala makadawat o pagtulunan o instruksyon sa eskulahan sa sinaguga. Ang iyang inahan, mo'y unang tawhanong magtutudlo, kay gikan sa iyang mga ngabil, o gikan sa linukot, ng mga sinulat sa mga propita. Sige ni Sos, nakakaton sa mga langit nun ng mga butang. Asa di ay siya nakakaton o kalam, dili sa eskulahan sa sinaguga. Apan gikan siya ang inahan. Gikan sa iyang inahan ang iyang edukasyon. Ug sa di ang iyang gisaysay at tubangan sa madagong tao, they were amused and astonished. Asa kinigikan. Aparegyo sila nuhay, gikan sa inahan. Gikan sa inahan. Ha? Katong mga pulong nga gisulti ni Moses may tungod kaniya, karong gitudlo sa inahan nga tukang ginusos. Ugsa niya nga sinagatubo gikan sa pagkabata hangtod sa pagkabatanon, wala siya mangita og iskwelahan sa mga rabay. Kini mga rabay mao ni ang mga scholars ng mga Hebrano. Wala. Nagpadayon sila ni White na gayon, wala siya magkinanglan sa iskwelahan sa lain ng mga sources. Apan ang Diyos mo'y iyang instructor pinaagi si ang inahan. Kaya ang iyang inahan ang gigamit ang linukot man ng mga sinulat sa mga balaan ng mga tao. Ano yung sa nga atong batayanan? Kanang maibitaw nga pagkomunikar. No? Ako nagtuong mo, tuong mo nini. Nabisag 15 na estudyante, dili ganahan maminaw sa iyang magtutudlo kung iyang kalaban ang iyang magtutudlo. Bisag 15 nato ang mga estudyante, balik ta sa elementary. Pag naay magtutudlo,
nga wa kaganahe kay tingali gikasab-an ka, tingali gikusi ka, tingali gipakaulawan ka. Mga kaigsoonan, sultihan ko kamo, bisag kinsa ka na to, di taganahan maminaw ana nga magtutudlo. Busa, ang magtutudlo na kinalan og maayong relasyon ngadto sa ang estudante aron maayo ang flow sa komunikasyon. Ang punto din himaw, kay ang ginikanan, mo may unang magtutudlo sa mga kabataan, kinahanglan, maayo ang atong relasyon ngadto sa atong mga kabataan. Aron nga kung dunag kita isulti, nining atong anak, ganahan sila maminang. Ang mahigugmaon nga ginikanan ngadto sa mga anak makaisablisar sa mahigugmaon nga relasyon ug kini makapadasig sa atong anak sa pagpaminaw sa atong mga itudlo kanila. Ang usa nini nga makapadasig sa mga kabataan nga maminaw kanato kung ang atong kaminyoon, paminaw mo, mga sawag, mga bana, kung ang atong kaminyon nakita sa atong mga manak, malinaon, hapsay, pinalangga sa bana ang asawa, pinalangga sa asawa ang iyang bana. Kung makita ni sa atong mga anak, mga kaigsoonan, ayaw mong kalimot ang relasyon sa magdiayon nagahulagway sa atong relasyon ngadto sa atong Diyos. Masayon masabtan sa atong anak nga ang Diyos gugma, ang Diyos kaluoy, ang Diyos pagka mahalutayon, ang Diyos pagka mapinasaloon. Masayon kini masabtan sa atong mga bata kung kining tanan nakita sa kaminyon nga relasyon sa banag asawa na mo'y inahan o gamahan, meaning anak. Pag makita sa atong anak, loving, merciful, long-suffering, forgiving ang nanay o tatay, masabtan sa anak ng Diyos ingundihan ni anak. Busa, ano ay mga tambag sa mga ginikanan? One, para sa amahan. O kamong mga amahan, ayaw hagita ninyo ang inyong mga anak sa pagkasuko. Matutuwa sila pinagi sa pagbadlong o pagtambag alang sa Ginoo. So kitang mga amahan, usay ra bagay atong sinultan, kutor bagay sa tres. 1, 2, 3 ra gyud. Main lang inahan kayo sa mga butog na pulo. Warningan ka usa, kaduha, katulo, kaupat, ang inan mo abot pag napulo. Kining amahan, kadaghanan nato, mga putong. Ha? Anak,